Bumili siya dari ang palayahan. Lagi buhat ng siya. O, tagas kayo mong batang, oh. Yehey! Frisco kayo. Sagla na mo na yung adobo. Kalbasa. Kadaghan ani oh. Unsaon man ko ni pagbira. Hello guys, naara ita sa ampalayahan karon. Bumili siya dari ang ampalayahan. Nga gibuhat nindot kay siya. Tanawa guys. Muna siya ang area dari puro ampalayahan. Aon kaayo. Hello guys, manguha mi gulayon karon kay maggulay mi ni Hertudis. Bertudis di ay. Hirtudis. O, tagas kayo mong batang, oh. Yehey! Frisco kayo. Sagla na mo na yung adobo. Dara nang. Dara. Sulot din sa. Doon, tani 20 gol. Mante. Ops. Atong paka pinag-okra. Kalbasa guwang, oh. Kuha ta. Kuha isa. Dara. Ano. Kalbasa. Kadaghan ani oh. Isa ni kuha. Akan ang guwang kay kana. Unsaon man ko ni pagbira. Babalik naman na siya. Nya ang pag-alsa. Maang sarap na rin. Sa ako lang po na rin. Gulit na natin ang kapit. Sige kay lami kay ni pinakbiton. Nangatos Aida ba? So wala jud ko kaog kalbasa. Mao bading. Nahinog, churing nahinog. Guys, darami. Asa hinog kani itanom. Bi, Taas ka iba. so mani. Oh my god. Kini kalabasa. Sa may pagkuha na ito mas Mao gani ako. Bi, kuan na. Sa ako. Bi. Sige, iisa. Okay. Coba bog. Sangit Kabayo nakuha na. Ayaw buhi ha. Ay, darang kalbasa. Dara guys, nakakuha dyan mig kalbasa nga gulang. Tasan ini bi. Ano na mong gulayon. Mamukpo mi. Sa baaro ni kuan oy Ricardo DiCaprio. Lang. Nindot yun yung naibatungan, no? Kinanglan, mong po rin spray siya manang. Bro, kini murag wala ni spray junior ba? Okay, kami yung kamang. Okay. Magulay na pud mi guys. Ako daw kang sikwa sa balay. Kay gahapon na sugba man mig baboy karon magulay na pud mi. Oh, Oh. Kanawang gulay, oh. Presko kayo. Presko pa ni sa nagkuha. Oh. Tapos na. Mga tag okra dito manang. Ila ko, ha? Kami at gulay mo. Kami namang gandong ang gulay ko. Sinuro ba? Sige pa na. Huwag nasipit na lang katamag to, no? Nasipit na lang. Hindi manggurong makalusot. Uy. Wala pa manang oh. Daghan kay tagulayon ron ba? Giharbisan jud. Naman kalabasa hinog na, oh. Kilabay na lang na. Wala ka, uy. Hinog na. Nangadaot naman lang ng kalabasa uban, uy.
Wow. Wow, kadaghan sa among batong. Ano nga hinog na ilang kalabasa. Di na na magsilbi nang. Ang silbi sa gulayon diretso. Oh, di ay. Grabig batong der guys. Nagsapnay na si Bertudis. Lami man po na siya glaw. Uy, basta na ay kuan. Bulad nga pinikas manang. Oh. Damian. Tay, okra dito sa tumuyo. Nasa ka pa nga tukok ka. Pasig dili na ka junior. Mas nasud diri sa kural ka junior na. Inaami nag-harvest og batong sapnay ka. Dali ra kay na ay. Kuy paharbison ana, di ba? Lingaw pa kag tan-aw. Yan. Oh, ka junior na okra ko ah. Kan junior ni dire. Pakapinan pag yung okra. Namang guroy bunga to akong okra po dito. Gagmay maning nangahinog ba ilang kalabasa oy.